Mandaue City midawat sa mga bisita gikan sa ubang mga local government units nga buot mo obserbar o mo benchmark sa pipila ka mga practices ug operasyon sa dakbayan. Ang report ni Nico Sereno. Ang operasyon sa Mandaue City Public Market may usa sa aspetong gitan-aw sa mga bisita. Buot masayod ang pipila ka mga opisyales gikan sa laing lugar sa pamaaging gipatuman sa Mandaue. Lakip niini ang digitalization nga gisugda na pag-implementar. Ang paggamit na sa mga e-money services isip pamaagi sa pagbayad sa transaksyon sa merkado. Dili pag yun fully but nagsugod na kita sir. Naanay mga vendors nga mao na ilang transaction mo especially kung buntag kay wa pa man sila yung mga sukli unya kanang maupay pag-open nila ang namalit kuan man kanang exact amount. Sa Mandaue Public Market, adunay 88 ka mga vendors nga mi-avail sa e-money service nga maoy pamaagi sa pagbayad, inay nga magdala og cash. Duna say mga gatos ka vendors nga nagamit sa delivery service. Matud sa usa ka manindahay, pipila sa iyang customers mao na kini ang gamit kay sayon ra pinaagi sa pag-scan sa QR code. Ako ipa-in cash dahil ako ibayad dayon sa tagya sa baboy. Kadali ra kay naraman sa kilid. Sa iyang bahin si Acting Mayor Glenn Bersede mihangup sab sa mga bisita gikan sa lain-laing LGU. Andam sab ang syudad mupaambit sa ilang maayo nga practices ug makakat-on sab gikan niini. Doon na po'y wa sa ila, labi na gyud sa ilang licensing nila, permit na to sa BPLO, nga ma-apply nila nga to. Unya hopefully sad kita, ginbayad sad nila, kaya doon na siya practice nila dito, nga wa sad kuno ta. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.